Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. O karon mga igala, niya ang nagirapos ng mga sumpay ng sugilanon nga naguluhan. Dili ko gwapo, tutuki lang. Maayo kay dako ni nga taxi, premium taxi. Dali na mo. Okay. Oh. Asa tani niyo, miss? Andy, ato ta silang Franco. Okay. Ato ta sitio Mayupay. Sa Biliano Street, Kiyot. Okay. Gusto ko makikita ni Franco. Aron kabayran ko siya siyang tabang nako. Di tingali tumudawat, miss, uy. Wa man tumudawat sa among amot-amot ko. Basin og gigamihan ra to. Maayo. Franco. Ayo. Wa man Franco. tingali taw. Ayo. Bitaw da. Gani na raman tag tinuktok. Wa maging tubag. Nawa tay mahimo ni ini. Franco! Wait tao, Andy. Wa man, miss. Di ba tubag? Dali na lang mo. Naman na kay naman lang tagbalik ani taxi. Tana ng inday. Tana. May gani kabantay ko. Nagkagawa siya na si Miss Babe sa ospital. Mayo noon. Pero yan naman siya. Noon siya yung tuyo. Bahala mo. Wa ko'y labot ninyo. Andy, paningkamuti nga makontak ninyo si Franco. Oh, Miss Babes. Nakonsensya man ko eh. Dili ko mahimutang kun dili ko makabayad o makapasalamat niya. Dapat lang gayud Miss Babes. Nasayop ko. O ang akong kasaypanan. Tungod na sa ninyo, Andy. Oh, Miss Babes. Nagpatuo mo nga si Franco may amahan sa imong gisabak. Pero dili di ay. Si Christy ay. Sorry, Miss Babes. Dili kay nimo makontak. Ay, di man gid ang inday, eh. No. Basin og ilista ng iyang simpak. Nag-ilis tingalig sil number. Basin. Di na siya gustong makontak pa. Ka. Asa nagyud ka Franco no? Oh, kauwanon man. Miss Babes, asa ka? Wala ka ko. Kuyog ka? Oh. Unsa man? Oo, Miss Babes. O, sige, pagdali. Oo, Miss. Pagdali, kay kauwanon ra ba? Miss Babes, bundak yun ang uwan. Isu kayo. Maulagi, Andy. Wala, baha na sad ni. Anak, gyud. Asa na ito, Miss? Balik ko na to ang gipuy ni Franco. Ah, okay. Doon lagi tas ila, Miss. Kusog ka sa uwan, uy. Ito, eh. Lubos magklarong daan. Ilabi na kay gabi, eh. Maulagi. Hay, Miss Babes! May kalatil labang! Oh, Miss! Ginuo ko! Ginuo ko na igo ang tao! God!
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Asa siya? Nay, tuwa, miss. Ni ka magpaigos na plane. Ginoo ko. Dali, Andy. Tabangi ko. Huwag kay payong da, miss. Bahala na. Kinahanglan masusin na to ang kahimtang sa tao nga ako nadumbulan. Nara, miss, ay. Nag-ubo, miss. Nong? Hala, nagkadugo, miss. Nong. Dali, Andy. Atong yayungan. Atong ikarga sa sakyanan. Hello, sama na, oy. Tabangin mi ninyo, B. Ako siya nadumbulan sa kusakyanan. Resulta na na. Puti na siya, good. Masuyam ko nag-inom si Bay Franco. Ang sayangan? Unsa to? Franco. Kinsay pangani, ah? Franco? Ginoo ko. Oh my God. Si Franco, Miss Babes. Idali na to siya karga sa sakyanan. Franco! Uy! Franco! Tingog, uy, Franco! Nga naman ka na unsa, di ka ano hubog-hubog man ka! Patay na po. Mabuhi ka, Franco. Mabuhi ka. Andy, Chris, si Franco tuod ang narasbagan ni Miss Babes? si Franco lagi? Unya, unsa may status ha? Buhi pa? Nagbuhi pa taon, uy. Di ba lasag naong aning Franco eh? Dili lang kay si Franco ang dimalas. Si Miss Babes mo'y labing dimalas. Ha? Dakong dimalas sa iyang kinabuhi. Nga ang tao nga mo'y nagluwas niya. Si panuoy makapatay. Andy, Si Franco mo'y naghatag og dugo para niya. Para maluwas siya. Karon, siya na siya nagpaaga sa dugo ni Franco para mamatay. Andy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.